Ay guys, good morning guys. Kaya karang sa among communal garden sa Luis Eskwelahan. Diara ako mga member sa Corpus, di amiluyo sa elementary. Diya nanungha mi. Sige. Diara dako kayo kasagbutan. Muna mong hawananan karon. Ang uban di ana naka aron sana. Ya, nakahimo na sila gulat. Aron sa kay kuan kugon kaayo. Dalusi, daruha. Ay, muni dinhi ang kuan sa mga taga Libertad ni upat ni kaagi noy. Pinagra ni nga trabaho. Marag dili gud man ni upat kaagi siguro. Labi na ko na patay. Waso lang ni kuanan. Bakit si itang ninda nakaupo? Lang kinawa man ang kapriti. Dili na ta malugod-gud no. May gani lagi ni dinay kay gibungka lagi ni namo ni ari mo nan dili gud ka kanan pare ato nga hapit kayo ka dito makuha kayo wa man to nila. Nahiwi na ang kuan ang tarungon ninyo ang karin lisada naabit. Kari ba ay apela ninyo dire edapita? Okay ni? Tarungan ninyo ang kani ay kani siya linsa kani. Tarunga kay may nagsugod na baya diha sa pikas. Ambot to kisay nagsugod. Dari. Sana po problema ni mo sa kuha. Ay. Nakabawasan pa rin ko. Hindi. Bawasan na iya. Dili. Okay na mo kay manaliklik. Apela ninyo dire ay. Abota ka ninyo dire ay kay para mapantay pud. Abutan na to. O di ba dire? Iya po nabutan. Okay, abutan po di dire. Uy, kay para may ada. Para way sagbot ba dili ba bakantihan. Oh. Maman to dito daruha ma'am, gahe man to lapo dito ma'am. Tara siya ma'am. Abot baya dire ay uho. Abot lagi. Abot lagi mo, Dire. sanan mo. Anong kang panuwaya mo? Ikaw naman, bakit hindi magkahay ng atong trabaho? Kita kayo mo Tuay. sarili ka lang ha. Tuay sadul tabi kurul kod. Taray. Paghuwa mo ka manalinda ay napagmaragod may man kay murag kuan man dire. Oh. Muna siyang usa na mo ka member nga kuan ma'am dili mo hikap og lapok. Usa! Kinamot na kaniya! Nag-roaming ko na ba kaniya? Kabado